Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip. Queen, explain tayon. Impress the whole class. Impress We are Carlo. waiting. Patay ko ini. Unsaon man din ako. Mabuking ko ini. Ano? Karen? Sir? Sige na, Queen. Nag-wait na ang tanan. We're waiting. Just make it short. How did you come up with that great idea? Karen! Unsa ka, Queen? Nagulog lagi ka. Karen? Karen? Karen, unsa ka? Karen! Sir? Sir, nag-listen sa ginawa! What? Karen! Na dito'y sakit si Karen? Kuyawan ako ganina, uy. Walang to, ikatubag na sir. Jed, ayaw pag-ingon anak, good. Gidago ko ospital. Wagod makaya sa klinik, meaning delikado to. Aw, wala mo gumingon. Sad nga, dito legit nahitabo niya. Ako pasabot ba nga, nakuyawan to siya maayo. Kay tingali, wala siya ikatubag. Kay tingali, dili siya ikabuhat sa ilang presentation. Laina ni mo, Jed, uy. Oh? What if may sakit lang gid si Karen? Mo judge man dayon ka nga, wa ka may baon sa gitinuod. Di mo sagot imposible ko. Stop na, ana, ha? Bad na. Ako ko taong ino. Parehas bitag gituhuan, di ba? Ay, kung ingnang, ha? Ha? Tay paragod. Ngano na kaingon maka nga parehas ta gituan ha? Kabasar ka sa kong na. Ah! Panga, no? Asul lang mo tayo. Ningko, mas mo yun. Do, wa jo gisulti ha. Wa jo mo kadawong nga gisulti ko. Whatever. Nakalingkaw was just Karin da. Pero wadyo ka nagnoon na ito, do. Wala kay. Pag swerte lang kayo nga, gisuspend sir ang klase. Kaya kung wa ba, pwede rin mo nga si Lloyd lang ang patubago ni sir. Kita gino na itong katag. Kabantay mo nga, uneasy na kayo si Lloyd ganino. Bitaw, kabantay bitaw ko. Kamong duha ba? Nga. Pwede dili na lang mo speculate? Tuwa sa ospital si Karen. Ug wa ta mahibaw ko na unsa na siya. Ato na lang siyang i-pray, okay? Amen. Na-confine ko dis Karin, so? Niubos ko na yung oxygen. Anak dyan na to, ikaw ba? Bitaw do. Sige, magkakatawa. Alam ka do, oxygen. Konyo. Kakon bitaw do. Bitaw do. Basta sobrang stress, makapalaw man na sa oxygen. Kapoy mo. Nagpanic attack na dito siya. Kana mauna panic attack. Hangang sa dad, di ka mo panic attack nga. Di ka mapanik ka na nga. Gipa-explain na ka ni sir. Giunsan niyo pagbuhat ang iyong presentation. Unya. Unsa na akong gisulti? Di ba? Too perfect na to para niya. Actually, para nilang duha ni Lloyd. Bitaw. Og tingali. Tingali lang ha. Unsa man? Tingali, gaduda sa si sir nila. Maong iya itong gipa-explain. Di ba? Could be. Sure na ko kung unsay career ninyo after graduation. Lah. Oh, uy. Mahimo mong maayong laking detective. Oh. Hi, babe. Wana, piti na sa kado. Hi. Hi. Tuo di ay. Nagsabot ang atong classmates nga mo daw ni Karen. Okay. Sila lang. Oh. Dito bro, do. Di ba ta close? Noon. Nakasiguro man sad gyud ko nga dili gyud siya malipay ko na makakita siya nako.
Pero kung ikaw... Aw, sure kayo siya malipay kung ikay mo duaw do. Ha! Na! Naapari mo apot. Gibay three lang ang makasud. Dili allowed nga magtungan ang daghan og sud. Yan. You think maduaw siya? You mean Carlo? Actually, I don't know. Pero ayaw lang sa pag-expect. Nagdamgo ko niya. Nagdako na siya flowers. Mo ba? Oh, malay ni mo. Matinuod ang imong damgo. Pero ayaw lang kit pag-expect. Okay? What if, unsa? What if mo duaw gid siya pero kuyog si Sheila? What if lang? May pagdi na lang siya mudo ako na mauman na. Flowers, miss. Delivery. Wow! Lagi kay flowers! Kasi mo kuyog, Jed. Si Carlo? Ako ra eh. Ako ra. Ngano? Di ko welcome. No. I mean, welcome, uy. Kanang mga flowers. Gikan pa na ni Carlo? Gikan ako eh. Ay! Sorry. Kinahanglan gid gikan ni Carlo ang flowers. Dili, uy. Karen, nawato na yun. Thank you, Jed. Ay, huwag ka malipay. Ato na lang ko eh. Hoy, nalipay ramang good ko. Okay. Oh, lo! Wow! Lanzones! My favorite! Pwede ba layo? Hayag kayong dagway ni Karen pagkakita na po. Nag-expect yun siya nga kuyog ta. Pagkaibaw nga ako ra, kalit og dagom eh. Aw, nihayag di kalit maghatag ng flowers kay kato man nga gikan nimo. Pero pag ingon ako nga ako ra to, nibalik na sa dagom. Luuyaw din ni mo do. Doy? Ay, Oh. okay man. Ha? Okay ra mo ko. Hapit mo sa ako mahurot ang lansones. Bagahajag na ako ni mo eh. Mahal mo sa dozen flowers. May Sa sama flowers. niya. Ang flowers nga gihatag. Sa flowers. Unsi ganap do? Ngano na sila? Balik na si Karen. Ah, nibalik ng ilang queen. Murag, ano sila mga gido? Makapangmustay ka na niya. Balin do. Ha? Pero, maningan to Sheila ron. Ako lang chatan nga mamalinta. Tara do, tara. Queen! Si Carlo! Uy, namahawa man sila. Hi, Karen. Kumusta na? Pasag dito siya, uy. Sorry nga, wa ko makaduaw ni mo, ha? Wa masay ko mag-need nga maduaw ka. Dali na, yan na. Grabe, ha? Nakabasa na ba sa announcement nga naanang bagong new school uniform? Yes, nakabasa na mi. Og starting Monday, mauna ni ang ipasulob. Pero kita mga graduating, Pwede ra kining old uniform or dili mag-uniform. pues, kita girls, dili ta mag-uniform ha. Puporma gid ta, okay? Curious lang ko. Pagsasad ka ang mga outfit ni Sheila, no? Kita yung katawan na nila. Ako tingali. Nga naman.
Ako naman lang mo nagsulo bining old uniform na to. Sila, nagsibilya naman. Unya? Unsa may katawanan ana? Sagdi na sila, uy. Lipay na sad sila, ana. Di ka ni be. Ayaw ba? Pasagdi na lang guna sila. Hilasa yun mga bayhan na eh. Pag sibilyan gud. Sulo ba to imong mga branded nga outfit? Wa man ko ana. Doon naman gud. Gisultihan ko ni Ate Sedes adtong didto mi sa inyo. Di lang kuno ka mo sulob. Mga pinalit ko to sa imong kuya. Nganong ako man ginambuhaton. Unsa may makuha na ko kung makig-compete ko ana nila. Ma-hurt man gud ko. Oh. Tibaw ba ka? Unsay gusto na kong buhaton karon? Gusto na ko silang duulon ug sagpaon tagsa-tagsa. Uy, grabe sad nimo Lagi. Masakit lang gud ko para nimo. Labi pa nga kay bawo ko. Nga kana silang tanan. Wa ra na sila sa imong kumingking. Mo nga mangyo ko nimo ron. Ayaw pag uniform ugma. Sorry. Pero wa ko'y time ana nga mga nonsense. Excuse me. Babe. Sila. Babe. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!